Gigawas na ang resulta sa confirmatory test sa tulo ka mga traffic enforcers sa Lapu-Lapu City nga nagpositibo sa gipahigayong surprise drug test ni atong June 1. Matud ni Gary Lau ang pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kung CLOSAP nga ang duha nga unang nagpositibo sa paggamit og shabu atol sa initial screening nagpositibo usab sa confirmatory test. Samtang ang usa nga nagpositibo sa paggamit og marijuana atol sa initial screening nagnegatibo ang resulta sa confirmatory test. Nunot niini ang duha hingpit nang mataktak sa trabaho, samtang ang usa magpabilin sa serbisyo. Gipasabot ni Lau nga nalangan ang paggawa sa resulta kay gihimo man ang confirmatory test sa usa ka DOH accredited drug testing laboratory sa kauluhan. Samtang sa social media page, gitataw ni Mayor Cindy King Chan nga dili niyang tugutan nga makapadayon sa serbisyo ang masutang tiggamitan sa gidiling drogas. Ang duha nga nagpositibo sa confirmatory test, special job order ug job order personnel. Na-inform na ako si Mayor, na-inform na sad nako ang HR, na-inform na sad nako ang ato ang city administrator, and I believe that a termination order was served yesterday man siguro or today.